Tuig 2014, duha ka mga dagkong kalamidad ang mihapak sa siyudad sa Butuan ug sa Caraga Region. Pahinumduman nga niadtong Enero 19, 2014, gibaha ni Bagyong Agaton ang dakbayan sa Butuan, dinmitala kini og dako-dakong kantidad sa damyos. Apan wala damha nga sulod sa usa ka tuig, aduna pay laing kalamidad ang moabot sa Caraga Region ug dakbayan sa Butuan. Disyembre 29, sa dihang gikusog-kuso pag-usab sa usa ka bagyo ang Caraga Region nga naghatag og laing dakong kalamidad gumikan sa pagbaha. Sa maong adlaw, ang Partners Documentary Team naabdan sa maong bagyo sa Baybayugan, Agusan del Sur. Diin kauban kami sa libuan ka mga pasahero nga na-stranded gumikan sa pagkaguba ug ang pag-awas sa tubig sa mga kadalanan. Kini ang hulagway sa mga katawhan nga natanggong sa terminal sa Bayugan, Agusan del Sur. Ngit-ngit ang palibot gumikan kay nakasinati og total blackout. Ang ubang mga pasahero nangita og balay nga kasak-an o sa mga lodging houses. Apan ang uban nagpabilin lamang sa terminal. Makita sa ilang mga panagway ang kabalaka, kakapoy, ug ang uban kanila wala pay kaon. Adunay nihigda na lamang sa semento, nang lingkod sa kilid-kilid, ug ang uban nagpabilin sa bus. Adunay mga nihigda na lamang sa salug sa bus. Adunay pipila nga mga nagreklamo og mihangyo og tabang sa gobyerno. Gikan pa sa 5 o'clock in the morning, hantod karon, wa gid mi nakita nga tabang kinahanglan mo sa gobyerno ng tana kung pwede. Labi na diya sa Apga, kung dunay untana nga makatabang na mo sakyanan sa army o ka sa PNP ba para mahatod kami sa Pikas. Kay lisod man kayo na mong kahimtang diri, ang among pamilya nagpaabot. Asa magagikan ako? Gikan kog Tandag. Paingon tanak og Kitsaraw. Anya kay wa naglisod man kayo. Mo na ngayo tanak og tabang kung say mahimo sa gobyerno o ka sa ato mga mayor dinhi sa Agusan, kung sa tanang may tabang nga isip nga mga pasahero sa Batsilor. Wala kami laing nahimo sa mga panahon, kundili ang pagpaabot na lamang sa kamuntagon. Sa pagkaugma, pitsa 30 sa buntag, nakadesisyon ang team nga mulahos na lamang sa Sibagat, Agusan del Sur. Ug sa among pagbiyahe, among naagian ang nagkalain-laing kadaot sa palibot. Sama na lang nining maong panimalay nga gibanla sa tubig o gibalhin sa kilid sa karsada. Sa pagpadayon sa mong biyahe, duol na sa lungsod sa Sibagat, Agusan del Sur, sa dihang among nasaksihan ang taas na kaayo nga pila sa mga sakyanan nga na-stranded. Gisulayan sa among team nga makalahos ang among sakyanan, apan wa kami tuguti, gumikan sa katarungan nga dili luwas ang paglahos ug makahatag lamang kini og dugang kaguot sa traffic sa mong lugar. Tungod niini, nakahukom ang among team nga mosakay na lamang kami og tricycle lahos ngadto sa Barangay Mahayahay, ug didto himo na mo ang pagbaktas aron nga makalusot kami pauli sa Butuan City. Ug sa pag-abot namo sa maong lugar, kini ang among nasaksihan. Kini mao ang Mahayahay, sakop sa Sibagat, Agusan del Sur. Usa sa mga lugar nga grabing naapektuhan sa bagyong Zinyang. Din kining National Highway nga inyong nakita sa pagkakaron, hilabihan ang pagkaguba. Din gumikan kini sa landslide nga gikan ditong dapita, hinungdan nga di na gyud makaagi ang mga sakyanan. 4 wheels o 2 wheels vehicle dili pwedeng makaagi. Ang gibuhat sa pagkakaron sa gobyerno sa Sibagat, ilang gihold ang mga sakyanan ditong dapita mismo sa may ubos kabahin, o ang nakasaka din himao na lamang katong mga single motorcycle o ang mga dipasahero nga tricycle nga mo'y mihakot sa mga tao nga diin pag-abot sa dinhi ang mga tao mulabang na lang pagbaktas paingon ditong dapita aron dito sa dapita naanay mutabo nila nga mga sakyanan nga makalahos na dito sa dakbayan sa Butuan. Atong tan-aw ng pipila ka mga bahin na ning lugar aron makita gyud ninyo kung unsa kadako ang damyos nga naitabo dinhi dapita sa Mahayahay, Sibagat, Agusan del Sur. Iya og diskarte ang mga pasahero ug walay ko kahadlok nga gilabang ang dakong buak sa dalan aron lang makalusot sa ilang paingnan. Ang mga nagmotorsiklo
gitabangan sa pagdayong ug ang uban gitulod bisan pa man sa kalawom sa lapok. Kanya-kanya usab ang pasan sa ilang mga kargamento. Bata pre. Kuya. Tawag mo sa bata. Kaning babae. Bantay ayaw pa mga tito. Ano higino kalisod? Hinay-hinay silang milabang sa delikadong lugar nga gialalayan usab sa rescue team gikan sa Sibagat ug sa Bayugan City. Usa sa mga nag-asikaso dinhi sa pagkakaroon sa paglabang sa mga katawhan dinhi dapita sa landslidean nga bahin sa may Sibagat Agusan del Sur mao si Engineer Dante Sayon nga niya sa pagkakaroon atong mahinabi. Sir, unsa may imong assessment regarding to this situation right now? Kani tag dugay-dugay pa gini mahuman kay grabe ka kuan no. Kita man ginato sa area, grabe ka kuan. So ang concern nato ini ron nga makatabok ato mga tao. Kay gabi pa ni sila na stranded, mao ni cancer na mo ron. So kami sa Saras Bayugan o sa Saras Sibagat no. Go ahead sir, go ahead. Kami mo yung nagkuan pero actually ang among tang mission dire dili unta mag-assist kundi magkuan lang mi, magtan-aw mi sa area pero di man mahimo nga dili nato i-assist ang atong mga kuan. Sir, di ba delikado sa mga tao nga moagi dinhing dapitang dinhigit sa mismong na crack? Kasapag kakaron delikado gyud mao nang na-assist mao ning nangita pa mi naghulat pa mi og mga equipment nga moabot so ato saning antus-antusan pero naatay mga rescuer nga naa diri para maka-assist sa kuan para makuha-kuha natong risk. Ang DPWH unsa may ilang gihimo na sa pagkakaron? Sir, dili na mo concern ang DP. Ko kay dili na mo concern ang DP kay wala may coordination sa ilaha kundi ang amo lang diri assistance. Most probably kung pananglitan og inyo ning editor ang mga tao gikan dinhi sa mong nitabuan mismo asa ka nato iagi? Nakaistorya mi sa uban nga kuan kaning taga DPWH ang gusto magun nila nga kaning nga area ila ning buldoson para matrabaho ni nila. So possible dito yun ta sa right side. Bahalag lapok mas kuan, bahalag lapok to siya pero mas safety. Kaysa dili lapok, unsafe gyud pa ni siya sa pagkakaron. Pero ang mga katawhan gusto po gyud nga moagi kay gabi pa ni sila. Ang uban ni wa pay pamahaw, pa ni hapon. Alright, so mao na siya ang sitwasyon sa pagkakaroon dinhi. Nagtambayayong sila. Ang uban dinhi wa pagali siguro'y pamahaw ning uban dinhi nga niya nagasikaso sa atong mga kaigsunan nga mulabang dinhi dapita. Din sobra na kadaghan ang mga katawhan nga na stranded dito sa may Bayugan City nining Tungura. Kanus ara mo dinhi na stranded? Karon pa. Karon pa. Inyo ni mga gamit dinhi tanan dala? Wala. Taga-office na na. So unsa may inyong gihulatan bali? Kuan ning sakyanan padung dito. Butuan mo paingon. Kining lugar maghigala mo ni usa sa gitawag nato grabing naapektuhan gyud pagayo din ang tunga sa dalan ini ang tunga ni lubyok gyud og ang dinhing dapita dinhi atong tan-awon diri dapita nabuak gyud ang simento no nabuak ang simento og ang uban gali ni nga part sa simento tuan na didto sa ubos so mo na nga sa among tan-aw maglisod siguro nga ma-repair kini within a day or within a week or within a month nga pagtrabaho ani sa DPWH diri dapita atong susihon sa tan-awon sa nato hilabihan ang pag-ulbo niini nga mga simento sa pagkakaron sa tunga so dili pod ka kumpiyansahan sa mga tawo nga moagi og mo na nga dunay mga rescue team gikan sa Sibagat Agusan del Sur nga ni manage pag-agi sa mga tao dinhi aron nga mamahimong lapos sila dito sa pikas. Sa panahon nga makatabok na sa mong guba nga kalsada, aduna usay single motorcycle ug mga tricycle lakip na multicab nga namasayro gikan sa Mahayahay paingon ngadto sa aduna ng mga sakyanan nga molahos na sa Butuan City. Kumusta atong biyahe? Okay ra. Unsa may inyong pamaagi dinhi sa pagkakaroon sa pagkuha ninyo sa mga pasahero?
kuan tabang ya pala tabang So pilay pamasahe gikan diri pa yung sa Baluyot? 30-30. 30-30 kada isa. Pag-abot sa Baluyot, unsa may masakyan dito? Maaga po kuan dito sir kanang ay mga tricycle, nya multicab, jeep. Largo na naasa na sa largo. Putuan sir, putuan. Ang Partners Documentary Team gisugat og laing sakyanan nga moy among gigamit sa pagpauli balik sa dakbayan sa Butuan. Taliwala sa nasinating kalamidad o kalisod sa mga katawhan sa Caraga Region ilabi na sa dakbayan sa Butuan. Alang kanila, dili mamahimong babag ang pagkapalong sa suga, pagkawalay tubig, ug imosab pagkataas sa tubig sa baha, inubanan sa pag-ampo ug pangindahay nga subling makabangon luyo sa pag-antos gumikan sa kalisod ug kalamidad. Kini ang inyong partner, Martin D. sa Partners Documentary Team.